nasud ko ang inyong simbahan, nagluhod kong kasal. Mga 2 or 3 years ago. So, kinsa may karon pa kakita nako, isang kamot. Majority gidi ay, no? Kinsa may nakakita na nako sa una. So, ay pila ka buok. It's not about me, it's about the Word of God. So, nako'y rilo sa ako tubangan, para di ko mulapas, tapos ako'y rilo sa tubangan. Kung sa oras at ako to, bro? 1 hour and 30, okay ra? 1 hour? O sa ka oras, o tunga, okay ra? O 2? Pwede ra 1 hour and 30, maman as 9, basig dugayan na sila. Pwede ra ha? Sige. Atong topic karon, pamalandong ta, mauni, kay kuwan man ta, no? Kibaw naman ta nga tuig ron sa Jubilee, Ordinary Jubilee 2025. Niya, ang atong tema mao ni Companions on the Journey, Sharing Love and Hope. Unsa nang journey, unsa nang companions, unsa man ang sharing love and hope. Ano itong pamalandungan karon tibuok gabi. Sa pag-start nako, doon ako i-share nga kasinatian ba. 44 ka tuig na ko nagwali. 16 pa akong edad, nagsugod na ko. So, sa hisinta na ko ron, no? So, dugay-dugay na gyud. 12 ko katuig na nagbiyahe sa Amerika, balik-balik, na nakawali ko og mga about 35 states, gikan sa Hawaii nga to Florida, all the way, no? 50 ra man ka states, 15 ra ang wa na ko nadto So, sa 12 katuig, 35 states. Yang usa sa dili na ko malimtan ang akong kasinatian sa Las Vegas. Naa didtoy parokya, basig maguna-una mo Las Vegas, puro gina sugalan, daghang kay mga guwapa, mga siksik kay dito. Naa gina, no? Sin City yung tawag na. Pero naay Katoliko dito. Naay Diocese of Las Vegas, naslay obispo. So usa ka simbahan dito, Our Lady of Las Vegas. Kung musimba ka dito, basig makasuroy mo dito, simba mo diha, pangutana mo, unsang orasa mo kanta ang Filipino choir. Kay mautoy ako naabtan dito. Ang Filipino choir, paborito kaayo sa mga tao dito. Amerikano, Meksikano, basta sila gani mo kanta, mag-awas gud ang simbahan sa kadagang tao. Kay ganahan kay sila sa choir nga Filipino. Ngano unsay giganahan nila? Gawas nga maayong manganta, maayong mutugtog. Mga musikero din sa Pilipinas nga nangadto sa Amerika nagbanteg tiguang kay basig nalaos na ang ilang career diri, pero kuyog nila mga composers ug ang mga kanta nga ilang gikanta sa misa ilang kaugalingong komposisyon. Nindot kaayo, no? Usa ka CD, 14 ka kanta ilang gihatag nako, apa man tumauso USB mga 20 years ago na ni, no? So ako i-share ninyo nga nawa ang ilang CD, pero na-memorize nako ang kanta nga paborito nako. Nera sa utok. Ang title sa kanta, Journey of Life. Timing kayo nga itong topic, no? Companions on the Journey. So atong tanaw ng lyrics, ha? Remember that we are passing in this life. Back to where we were. Dito tagikan, balik na dito. To a place where peace, happiness, and love God prepared for us. So maingon na kag journey, na kay origin, na kay destination. Magbiyahe gani ka, na kay gigikana, nasa kay padulngan. Ang atong destination, langit, no? To a place where peace, happiness, and love God prepared for us. Yang chorus mo ni, this journey of life will soon come to end. Everything will pass away according to our God's plan. His promise for us will be an everlasting life. We will be with God forever. We will be with God forever. And second stanza, tears in our eyes, sorrow in our hearts, death will come to pass. Di ba? Pag na mamatay, makahilak mo dito mahinumdum na ba nga? Di na takakita ito nga na, ilubong na ni, madunot na ni, ano ba? Pero kung naa kay faith, dili kaayo ka mag-uol, kay mahibaw man ka,
Nahibaw man tang mga banhaw ra niya mga lawas. Magkita ratas pagkabanhaw. Pero usahay, di ta kahinumdum, ana. Muna na yung kuyapan, di ba? Mag-kisi-kisi. Ano? Have faith and trust, believing in His love. His light will shine to us. Beautiful song, right? Di lang kumukanta kay anang may duyog man. Bitaw. Sample lang, ha? Remember that we're passing in this life back to where we were, to a place where peace, happiness, and love God prepared for us. This journey of life will soon come to end. Everything will pass away according to our God's plan. His promise for us will be an everlasting life. We will be with God forever. We will be with God forever. Tears in our eyes, sorrow in our hearts, death will come to pass. Have faith and trust, believing in His love. His light will shine to us. Balik na yung chorus. You know, when I heard this song first time, na ilis-is ko. Nagsige na lagi kong kantaan, giganahan kay ko kay kanindot o ba sa lyrics. So, mo na ito tunan karon, mo na ito pamalandungan, karong gabi una. Looking back, sa miaging tulo ka tuig, 2021 ug 2024, ngadto sa 2024, gipamalandungan sa tibuok simbahan sa kalibutan ang Synod on Synodality. Synodality is the new way of being church. Ang bag-ong pamaagi sa pagka-simbahan nga nainumdum ta sa tulo ka tema, communion, participation, mission. Dinita manukad para sa atong Jubilee 2025. Mission, singular. Usaray atong mission. Dili daghan. Ang mission sa simbahan, mo'y mission sa tanan. Makabuot lang ang atong mission kung doon na tayo pagsalmot. Mo appeal ta, mo participate ta. Pero maglisod usay tag-participate kung wa nato ma-establish ka ng communion. Unsa man ang communion? Common union. Usa ka kasing-kasing, usa ka una-una, usa ka panglantaw. Kabisan pag nagkadaiya ang atong charism, nagkadaiya ang atong gasa, atong abilidad, katakos, lain-lain tag organizations, pero usa ra ta kasimbahan, usa ta kalawas nga magkahiusa. Mabitan ng kanta na to, kay kita usara sa gugma ni Kristo, di ba? Kung mamatay kita, pero ang uban lahi gigunahuna, lain man na sila, lain man may kanang couples man na sila, charismatic man may, ay Divine Mercy man na sila, kuan man may Legion of Mary, ana ba? Unya, ug na gani kalihukan, di ta ana oy kay kuan ilara na wa tay labot ana. No? Dito sa Mindanao, kusog kaayo dito ang BEC. Doon na sila ay BEC Day, which is the night before Pentecost. Nya, manambong na gina silang tanan, laing-laing kapunungan, naka-uniforme na sila. Pag abot og fellowship, na sa mangaon na sila, magsagol-sagol sila. Di magtapok-tapok nga, arita dire, kay kaato ni grupo. Ay nga grupo dito. No? Dili, magsagol lang yun. Ang identity na to, Parokiyano ta, mga Katoliko ta. Pero ako man di gud kapugnan nga sila ra. Sila ra ay maghinatagay silang baon. Wag lamano sila ra po di gud mo tabok pikas. Yung saan naman ipagkanta na to? Kay kita ra gihapon, kung mamatay kita, uban kaniya, mabanaw kita, nga kita ra gihapon. Kanang mga kanya-kanya, dili gina mao ang konsepto sa synodality. Sa atong pagpanaw, why mabiyaan? No? No one is left behind. Munang sunod, simba na to, mangagdag kita na, matay Facebook ta na no? Ano mag-post ka diya?
Oh, to all my friends, today is Sunday. Don't forget to go to church. Balag na mo bas, balag na mo tanaw. Naka-evangelize na ka. Padung ni mo din nakasilingan, oy, manimba ta. Ano ka di? Kaya nga bahala mo dahil, tagsa-tagsa tagalawasan, kaya magabutan mo dahil, kaya nga, no, bapudorin mo diya, di puto, watay gihimo, no? So karon, companion ta, kuyog ta sa atong journey. Unsan ita? Pilgrims of hope. Okay, kita niyo na, oh? Peregrinantes in spem, pilgrims of hope. Kita. Kung mo tanaw ng logo, explain ako gamay lang ha. Mura na siya barko. Imagine lang murag pintal ni. Barko na siya, barko. Kay usa sa mga images sa simbahan di sa Biblia, arka o barko. The church is a boat, a ship, an ark. Nya kini kay wa may makina sa una, layag ang muda sa ilahang pag-travel ang layag. Imo nang ablihan ang layag, huyupon sa hangin, nya itimon asa mo padong. Ang atong layag mao si Kristo. Siya ang mugiya nato asa tapadong. O kini makita ni murag mga kingkoy, ang puwa nagako sa cross, ang yellow ni gako sing hawak, ang green ni gako sing hawak, ang blue ni gako sing hawak. Nagsimbolo ni sa mga tao sa tanan nga coming from the four corners of the earth. So apil ta ani, part ta aning upat, four corners of the earth. Og ang layag gi-connect sa angkla. Ang angkla mao ang simbolo sa hope, paglaom. Ambot og nakakita mo ang mga youth manayaw, di ba? My life is in you, Lord, my hope is in you, Lord. Pangutan-an mo bata noon sa na ambot mo man gitudlo na mo, ha? Bisag asa ko abot ako Manila, abot ako Davao, wa gyud nakaila kay bawo ana-ana na dito. Engko, excuse me ha. Sakto ninyo gibuhat, pero wala mo kasabot. Dili intaw ni panaksan, ha? Di sa di orinula, ha? Angkla kini, angkla. Imagine, mao na si Kristus to nga. So this is hope. Angkla. Ang angkla, paglaom, tanawan ng mga barko. Mahingon ng kapitan, ari ang angkla. No, labi nagdago kay bawo doon niya, di sa kadunggo sa pantalan, at tulos na laod. Inigariya sa angkla, katong angkla, mapaak ko dito sa mga daggo kay mga rocks ilawom. Mao na nga, bisag maghangin-hangin, magbaud-baud, dili gid mapadpad ang barko kay nakaangkla siya. So depende sa gipaakan sa imong angkla. Kung ang imong angkla dito ni paak og mga lig-on kay bato, di gid maunsa. Pero kung dito sa ni paak og bas or lapok, papadpad gid siya. See? So nanatay idea kung si ato pamalandungan ron. Asa man nakaangkla ang ato paglaom. Kung sa mga tao nga di kasaligan, mao nang daghan ron nga naghikog. Kay nisalig siya, kay naay nagpasalig, nilaom ka siyang pasalig. Yawa di ay. Daghan nga biktima ni mga babae, pasaligan o mga uyab nga, pakaslan ta ka bisag asa simbahan na. Kung saan buntis na gibiyaan. So, puting tiyabaw sa babae. Kay na in love nagigay siya. Nituog siya sa maayo kayo mga pulong. Nasakit yung taon ng babae. Kung sa sakit niya, UTI. Kung sa UTI, umibig tapos iniwan. So unsa ang atong angklahan, asa ta makupot sa angkla, ato nang tan-awon niya. Okay? Mo-focus ko karon sa pulong pilgrims. Unsa man ang pilgrim? Usa ka tawo nga nagpanaw, no? Unsay kalainan sa pilgrimage o sa tourism? Tanan bang moadto sa Israel nagpilgrimage o naay uban nga niadtong Israel kay nagtour? May kalainan gawa sa spelling. Kung year 2000, 25 years ago, mo'y una na kong adto sa Israel. And it was a jubilee. So it was a jubilee pilgrimage. It was beautiful. I was with that group of priests and bishops. Nya libre mi tanan apil ko. Usa ka travel agency sa Manila na kada tuig manglibre siya og mga pari, mga obispo ug mga leader sa simbahan para iyang padtuon libre tanan, hotel, pagkaon, eroplano. Na apil ko sa unom ka mga laiko, dahil mga pari ug mga obispo, mga 30 mi kabuok mo to'y akong trip. Unang adto na kong Israel. Daghan kay freebies ang gihatag sa gobyerno. Kay pilgrim ko ano to, jubilee man.
No? So, human ato, nagbalik-balik na kong Israel. Every 2 or 3 years, balik kong Israel. Ano ba? Asa ko'y bayad, kaya ako may organize. So, ako'y tour escort. So, magdagin mig pare. Take note ha. Muadto gani mo Israel, magdamog pare, magmisa mo kada adlaw, mamalandong mo sa kada lugar kanto katuan, magampo mo grocery og chocolate diha sa boss, nagpilgrimage mo. Pero muadto lang kag Israel, way pare, way ampo, way kumpisal, way misa, way pamalandong, sige lang picture-picture, selfie-selfie, hiwi-hiwi sa baba. Nya daghan na ba kay lamig nga restaurant, hala kaon dito, kaon dire. Nya daghan kag kwarta, mag-shopping ka dito, pagkadaghan ng baligya dito mga diamonds, mga mahal kayo. Mao ni gibuhat sa uban. Uli sa Pilipinas, di amo gikan sa Israel. Nagusa mo, nag-tour. Ha? So may kalainan. Naibitan na ingon ako, Brad, lumalabay ramanta ni kalibutan, Brad. We are only tourists. Akong ingnan, kamo tourist mo, ako pilgrim ko. Sa akong pagpanaw ni kalibutan na, kuyog na ko ang Ginoo. So mo ni ang kalainan. Pilgrimage versus tourism. Ang pilgrimage motivated by a need to be nearer to God. Muadto ta ining mga holy sites kay aron maduolta ni Lord. Unya kailangan og faith ang tao nga dili kayo wa kay mutuo ni ana dili oy nganong sige tag-adto sige ampo ay dili lang ta adto at the end there will be spiritual growth. Magtubo ang atong pagtuo o ang atong relasyon sa Ginoo. Pero ang tourism motivated by curiosity. Unsa po ginadiha oy unsa pa nakanindot kuno na adiha ako nakit-an. Doesn't require faith. Mutuo ka wala doesn't matter. Spiritual growth may arise accidentally. Pwede nga sa pagturni mo, matandog ka. Pero it is not guaranteed. So now, unsa man ta? Pilgrims or tourists? Sige, ingna imtupad. Lingi ingna sister, brother, be a pilgrim, not a tourist. Ingna imtupad. Hoy sister, Brad, be a pilgrim, not a tourist. So pag mata sa buntag, aware na ta sa presensya ni Lord, kuyog na to bisag asa ta. Mag-drive ka, manglaba ka, mamalit ka dito, mangumpra ka sa gaysano, ato ka sa merkado, kuyog ka kanunay ang Ginoo. Aware ka nga naa siya uban nimo kanunay. So, kay mga pilgrims of hope man ta, atong tanawon unsa ng hope. Dahil atong kuhaan og reflections. What is the virtue of hope? What the virtue of hope is not. Anita magsugod. Aron masabtan nato unsay hope, sabto nato kung unsa nang dili hope. We're talking about the virtue of hope. Kay naamang gyud mga worldly concepts sa hope, which is not totally bad, but lower kayo ang iyang level. Dili siya sama kahit kataas, kahabog sa konsepto sa virtue of hope. So magsugod ta. What hope is not? One, it is not mental toughness. Kaya bang isugi kay muna-una ba nga na kay problema, ingno ka, sige sister, laban lang. Kaya na nimo, laban lang. Kanang expression nga laban lang. Meaning just hope. Di ba? Okay ba na? Okay. Okay. No? Maayo man na. Pero dili na maoy virtue of hope. Everyone has that. No? Ano kayo positivism. Mga kana. Positive thinking. Maunang na depressed ka kay puro ra negative yung ginahuna. Think of the good things in life. Inalan ka optimistic ka. Dili ka pessimistic. Muna ginagamit sa mga psychologist sa ilang pag-treat sa mga tao nga dunay depression. Ang tao ma-depressed kung negative na giyon tanaw sa kinabuhi, labi nag mag-experience kag self-condemnation, kana mo yung ka, wa jud koy ayo bati kay kog naong, yabag pa jud kay kog tingog, bisag mangluwa ko yabag, wa jud mosugot na kog manguyab ko, nya bugo pa jud kay ko, paitan ako may pangmatay. Wa na kanta niya, suicidal, dili gina normal. Kaya ang normal nga tao, gusto gyud nga mabuhi hangtod sa hangtod, di ba? Tanawan ng mga himatyon, hospital, magtinga, di ba kay fight gyud. Habang
Nabisag panagsan lang mo ginawa. Fight din siya kayo ba? Ha? Kaya nga naman, nais kong mabuhay sa haba ng panahon. Gusto ko mabuhay hangtod sa hangtod. Labinag naapag yung kay pamilya. Ukay, sarap mabuhay, lalo na kung may lambingan. Bakit? Mahiwaga ang buhay ng tao. Ang bukas ay di natin piho. Kung pwede palang mabuhay tas kalibutan hangtod sa hangtod. Mo nang na mamaligya ni mga food supplement basta makaayo mo kani. Hala palit, laklak. Laklak niya mga vitamins, minerals, lecithin, beta-carotene, squalene, excel, millennium, trifluoride, desert, dynamic tribe, forever living, ganoderma, DXN, lactobacillus, intra, simuyaw, sinasiyaw, tangad, tuba-tuba, gabon, mangagaw, tawa-tawa, sambong, serpentina, koy, herba kapsal, tagdo sa 50 lang. Okay. Okay, radyo kayo na. Apan, mamatay rin po ito tatanda at lilipas din ako. Di ba? Inig-birthday ni mo, sa may mong wish. Wish na ko, Lord, long life, Lord, long life. Long life. No, di gina ma-absent ng pansit nga sinabaw. Nga di gina putlo na rusuyo puntas kayo. Para long life. Okay sa piniganahan taas kinabuhi. Oy, akong nanay namatay, 86 years old, way uban bisag usa, liwat ko, di na uso sa amo. Yang ati namatay, 89 years old. Ang kamagulangan sa kong tatay namatay, 99 years old at sa taas kinabuhi. Okay rin ginataas kinabuhi. Problema, gusto kang mutaas imo kinabuhi, pero di ka gustong matiguang. Sao ba, di ko ka-imagine na taas mo kinabuhi, di ka gustong matiguang. Kinahanglan niya akong naong, ako gining nusel. Ano dito matiguang, hala, nus-nus anang, chinsanso, astringent number 1, number 2, number 3, dalasin, saning, laina, placenta, extraderm, maxipil, asunting. So, nangahupak ng mga naong murag sawa nga nagluno. Ang naong purti-putia, murag dasmag sa harina. Ang naong purti-putia, ang bukton purti-gituma, ang liog, gitagiptip, puwira saway, puwira saway, puwira saway. Inuman ng mga glutathione, metathione, malathione, kamatayon. Kunya, okay ka na, imong edad 80, imong naong 30. Eksperimentuhan ka sa doktor niya na. Yung kasi manibayhan na, di manigikan planeta ha. Napurti mga ning ni bata. Okay rin ang magkatiguang bitaw ta, atong edad, atong naong sad. Ha? We age gracefully. Okay? Da mata lagi mo. Sugod pa ganito, nagduka-duka na. Huwag matog ha. Nagini magduka-duka. Tugtog di ha. Ayaw pukawa ha. Kay wata kay bawag pila sugar ana. Okay? Pero nagpukaw ni mo, di gaya po ng mata. O niya, pasag din na, aron inig mata niya, siya na lang usa. Ha? Hope is not about a better future that can be expected to come while we are still alive on earth. Kalibutan na kayo ba? Ano? Ay, nag-hope yung ko ba nga mahimo kong sikat, mahimo kong dato, mahimo kong vlogger, popular kay ko, famous ko, daghan ko kuan mga fans. Mamilyonaryo na ko. Wa may dautan na. Pero ang imong giangklahan, murag ang imong angkla muburag na abdan. No? Ang atong giangklahan kalibutanon ra, nya kini kalibutan nga atong lauman matapos naman eh. Mo nang matod pa ni Father Dan, no? Kadiyot kayo mo inom sa ko? Sir ba to? Okay. Ang hope, dili wishful thinking. Sama ni bata, oh. Ang bata, nagdaan siya sidling. Tangan niya gamay nga, ano sa ni, yuta, nasa plastic.
Nag-hope siya nga mudako ni siyang kahoy niya muhatag og landong unya mamunga. Ang problema wa man ni sa gawas. Naa sa suci ang balay ni sa kusina, tiles ni tiles. Unsaon man taon niya pag-hope in taon sa bata na kining gamot sa kahoy inigdako mangita man jud nagyuta. Kun diha rin ni butang sa iyang tiles mamatay ng kahoya. So dinhi ang hope is just a what? A wishful thinking. Ang origin ani mga igsoon sa mythology, sa Greek mythology, adunay Dios-Dios, daghan man sila Dios-Dios no. Gipadako no ni Zeus ang usa ka babae, unang babae mao si Elpis. Si Pandora. Pag open ni Pandora siyang box ng gawas ang tanang mga espiritu. Usa sa mga espiritu nga dautan, evil spirit, mao ni si Elpis. This is the demon of hope, demonyo sa paglaom, nahabilin sa iyang box. So kanigawas ni mga demonyo, naghimog mga kadaot sa kalibutan, kamatay, kagutom, etc. Pero kulang sila usa. Giablihan ni Pandora ang iyang box again og nakagawas ang demonyo nga si Elpis, ang demonyo sa paglaom. So originally kanang paglaom or hope, demonyo na siya sa ilang mythology. Sa mga Romano, ang ilahang equivalent sa Elpis mao si Spes. Si Spes mao ni siya dili siya demonyo, Dios sa paglaom, the goddess of hope. Mao nang gikuha nato ang Latin nga pulong sa hope, spes. No? Spes means hope. Mao nang peregrinantes et spem. Peregrinantes in spem, pilgrims of hope. Nga sa gingon nga dom vita est, spes est. While there is life, there is hope. Mao ning word nga spes sa Latin. Ang worldly nga hope mao ni feeling lang siya. Kung sa imo gitinguha, gi-feel nimo nang ni hope ka. No? Importante man Nya nag-expect sa gyud ka. Mao ning worldly hope, panalitan. Mo eskwela ka. Kinsa may mo eskwela nga wala mo laom nga mahuman. Mo eskwela ka nga wala expectation to finish. So dili gyud ka maning kamot. Kung manguyab ka, kinsa may nanguyab nga di mag-expect nga sugton. Kung naman ikamot yung kang mabihag, di mo nang babae nga imuhang gi pangulitawan. So, naa nang expectation. Naapay desire, feeling, desire, expectation. Unya, nag-hope ta nga dunay positive outcome sa atong kinabuhi. Tinuod. Walay taong mabuhi nga walay paglaom. Unsa adlaw ugma gani? Miyerkules. Mo ba? Yes. Namoy trabaho? O Martes pa ba? Ugma ba? Ugma ba? O lagi, ugma. Miyerkules ugma. So kinsa nato dinhi nga dapat mumatag sayo ugma kay naa kay lakaw, na kay trabaho, guban pa. Muhatod ka sa imong anak o sa imong apo sa eskwelahan. Isang kamot ang kailangan mumatag sayo ugma. Tas kamot. Very good. Aron makamata kag sayo, mag-unsa may buhaton nimo gabi mag-alarm. Aron di malangay ang imong buhat ugma, imo nang andamon imong butang, imong uniforme, imong sinina, imo nang plansahon daan para di ka malangay diha, di ba? So, pangutana, kinsa man nato sigurado 100% nga buhi pa ta ugma? Wala no. Pero ngano naging unana man ta, ngano mang feeling nato na apata ugma nga wa man tay siguro, mao nay hope. Ang hope is a positive belief nga na ay positive nga mahitabo sa uabot mo kinabuhi. Kay wala tay hope mo intang di lang ako mag-alarm ay ako siguro makamata ugma di lang ako mangandam ay mata maayo di maayo so magana wa gyud kay kadasig di gyud ka maning kamot. So walay usa nato dinhi nga walay hope. Kamong ni adiri ni anhi naasan mo'y hope, wala mo kay bao. Ni hope mo nga matapos taon time nga di ta mabuntagan dire. Oh. Di ba unsa dihay? Ay mo kabalaka. So na magid tay hope no. Pero mao nang worldly nga hope. Okay, ako nag-mention ganina positive thinking din ako kuan. So paspasan na ko gamay ha.
So mao ni siya, kung naa kay hope, maka-encourage ka nga mo-wish ka, no? Mura po nabito ka sa ngit-ngit kayong lugar. Nya wag kay bawo ba kay nag-blackout pag mata nimo. It happened to me 1 month ago. Dito ko sa bukid sa Buena Vista, Agusan del Norte. Mission area sa CICM nga congregation sa bukid sa Simbalan. Bukid kayo niya. Bugnaw kayo. Nya ang kumbinto dito po purting dakua pero ang simbahan purting gamaya. So nungutan ako sa pare nga taga Congo, itom pero may kan Bisaya, ha? Father Jean Pascal. Eko Father Jean, nganong gamay magkayaki mo simbahan unya dako kay kagubinto, 8 ka kwarto. Unya ang kada kwarto purting yung dakua. Masuod pa siguro nagnapo katawo ko dakua pa ding kwarto ha. Oy. Isa, kuan man god kuya, ang among congregation tibok Pilipinas kung mag-meeting Miss Mindanao, ari sila dire. Kay mao ni pinakadako. Nya ang among simbahan gamay kay mission pa man gamay pa man yung mga Katoliko dire. Amo ba di eko sige. Sus andar ko sa aircon takong kwarto. Kay limuot may sirado biya tibok adlaw. After 1 hour ako gipaong kay porte nagitugnaw hangtod nagbuntag. Tang nindutas katugnaw nga natural ba. O pagmata na ko alas 2 sa kadlawon kay sugo sa lawas. Porte ngit-ngita ka nag-blackout daya nga Agusan del Norte Electric Cooperative. Di ko suwitos kwarto. Unya ang ilang CR sa kwarto. Tikangunon ko pila ka steps. Wa ko masiguro hain na itong lamisa kay karon pa lagi ko kaabot. Hasan to ko silpon gibutang kay magnay silpon sigam na no. Ngit-ngitaw yung saan ako bulikat sa kumatangit kita to kayo. Nahinumdog ko kini akong rilo musiga ni gamay. Musiga man nagpislito nimo. Siga. Tsara. O kini, green, di ba? O ngit-ngit ayo, hayag-hayag na, ano, iwag-iwag na ko. Di ara ako cellphone, naka-torch na ko, okay na kayo. Karang simbolo na siya, hope. Gamay nga hayag, tunga-tunga sa kangit-ngit. Kaya ang mga tao nga, di nakakitag hayag. Kung naan na sila sa tunga-tunga, sa kangit-ngit sa ilang problema, muni mga tawhana nga gusto nang magpakamatay. Mga tao nga mo inom og muriatic acid. Unsay pagtuo siyang baba iniduro. Yun ako mga matay raman tang tanan paghuwat. We will all die according to schedule, but the schedule is subject to change without prior notice. See posters and print ads for more details. If symptoms persist, change your doctor. Kung naa kay hope, mga kaigsuunan ko, mamotivated yung ka sa pagbuhat, pagpundar sa imong kinabuhi. Magdala kini og strength, joy, peace, unfailing love and rest. Ang tao nga dunay hope, dili basta-basta nga mo give up. Mamo yun, laban lang. Wala viral gina problema. Di ba? Tila lilipas din ang ulan, liliwanag din ang kalangitan, at ang araw ay sisikat na muli. Magkakita gani kog naay magduka, mukanta kog ahat, okay? So mukanta na gani ko lingi kaysa duka, kinsa. Lingi na, ha? Unsay may tabo kung hopeless ta. Ang hopeless nga tao, now, di ka mabuhay, wa kay hope. Unya, na ganing kay sakit pananglitan, obstacles, poor kay motivation nimo. Problema sa imong pamilya, ingnon nimo buwagi na. Problema sa imong bana, hiluin na. Ano ba ganun taong hiluan man oy? Problema pa tiwasan pa, no? Ha? Nya di nakaganahan og interest og mga pagbuhat og butang nga dunay challenge, dunay risks. Sama pananglit karong Mayo, eleksyon na. Ang ubang mga tao sigbasa, paminaw sa YouTube, nahitabo sa itong nasod, uguban pa, moingon, di na lang butar na rumayo. Ano man, napakay paglaom ng Pilipinas. Napa! Samtang buhi pa ta, napatay paglaom. Samtang naginhawa ta, napatay paglaom. Unang dovita est, spes est. Habang may buhay, may pag-asa. Huwag damdamin na kasawihan. May bukas pa sa iyong buhay. Kaya, coming May, butar! Naapalagi tayo paglaom. Ang di mo butar na hopeless na siya. Yeah, you don't believe in progress and development. Di nakamutuo nga muna pa yung solusyon ng problema. Ugma, it's not going to be a bright day. So wala na kay prospect for a bright day. Ang element sa hope, tulo. Naa kay feeling, mga expectancy, naa kay perception,
nakakita kag usay mahitabo, but importante nga na kay aksyon. Feel nimo nga mahuman kag eskwela. Unsa ang pagkahuman, working student ka. Sunod, hala, buhata. Eskwela, trabaho. Kanang imong damgo mahimo ng realidad. Pero kutob ra kag feeling, wa kay pagunahuna, wa kay action, why mahitabo. Okay? Very good, no? So, mao to ang what the virtue of hope is not. Kini akong gisulti niyo, dili ni maoy virtue of hope. Kalibutanon nga hope, yes. Ingon si Father Dan, kuan ko no, kini kuno si Buano, mahilig og mga pila ka words himong usa. Kana kuno mini sa paglaom, ang meaning kuno ana, lahutay ug ugma. Paglahutay ugma, paglaom. Nya kanang moingon kuno kag salamat na kay paglaom. Ang meaning kuno sa salamat sa langit matagamtam. So kung na kay favor ihatag nako, ang ako isulti nimo salamat kay wa mo koy kasukli, mo koy ibawas ana. Ang meaning sa langit nimo matagamtam ang imuhang ganti. Mao nang salamat sa inyong pag-invite nako. Sa langit kubraha ang imong ganti. Sa langit matagamtam. Salamat. Ina imtupad. Salamat ha. Kay niya ka. Ingna. Katong nakadungog, mulingi. Ang di mulingi, wa kadungog. Kadungog di tanan kadungog. Salamat kay niya ka. Brothers and sisters, what is the virtue of hope? Unsa man di ay ni virtue of hope? Basahon nato ang pagtulunan sa simbahan, Catechism of the Catholic Church, paragraph 1817. Hinayo natog basa, dungan ta, larga. Hope is the theological virtue by which we desire the kingdom of heaven and eternal life as our happiness, placing our trust in Christ's promises and relying not on our own strength but on the help of the grace of the Holy Spirit. Naara. Unsa kuno? Theological virtue, because they relate us directly to God. Believe in God, hope in God, and loving God. It is always God. Dili nang mo desire ka sa langit. Mo desire ka kinabuhing dayon. Dili na virtue of hope nga mo desire ka, mapopular ka, na madato ka. Hope gyapon na, pero di na virtue of hope kay wa man na mo relate sa Ginoo directly. Imo man ang material nga pangandoy. Naghope pa ka musikat, naghope pa ka maminyo. Bisan na imong edad sa 60 na, okay pa ba? Kay sa una busy kay kagtrabaho, no time for love. Pagbukas imong mata, nagminupos na ka. Hindi naman siguro kung ano mga anak na nagminupos na ka. Pero sige, muna ang iyang inampuan, lain naman. Adto siya mag-ampo ni magdubina ni Santa Ana, mama ni Mama Mary. Saint Anne, give me a husband as fast as you can. Otherwise, make me a nun. Nagdali na ganito siyang maminyo. Dili ni paglaom nga maminyo pa ka, nga musikat pa ka, kung dili naglaom ta, nga sa umaabot, mahilangit ta. Mabuhi hangtod sa hangtod, maunay tinubdan sa atong kalipay. Layo ara di ay sa hope nga kalibutanon sa. Di ta malimot ani, ug kanatanan atong giangkor sa saad ni Kristo. Kay ang saad ni Kristo dili man mapakyas. Wa ta magsalig sa atong kaugalingong katakos, kundi na ngayo tagtabang gikan sa grasya sa Espiritu Santo pagkanindutan din ang virtue of hope. Nindot na magani itong worldly nga hope, sabot pa ning virtue of hope. Tanawa, atong basahon sa Hebrews 10:23. Mao na sulat ngadto sa taga-Hebreo. Let us hold fast the confession of our faith without wavering, for He who promised is faithful. Atong kuptan gining atong paglaom. Di kita mo pakyas ini, di ta mo lunga, di ta mo lugak nganuman. Kay siya nga nagsaad, kasaligan, matinud-anon, faithful gani, dependable, trustworthy. Mo ni meaning anang faithful. Ay mo ba na gani faithful, imo asawa faithful,
Bisan pag na-paralyze na ka, nasakit ka, di nakakalakaw, di ka ilisdan kay ang iyang saad na tubangan sa Ginoo, kamatayon ray mubuwag ka nato. Dili kay kung ma-paralyze ka, buwag na me. Dili. So bisan pag ikaw giagak na ka, ang imong bana, imong asawa ni serbisyo nimo, faithful ng tawhana. Kay ang iyang gipanumpaan, iyang gipuy-an, kasaligan siya, trustworthy siya, dependable siya. Sulat ni San Pablo ngadto kan Tito, iyahang young protege, iyahang disipulo nga later on nahimong obispo. Matud pa ni San Pablo, the Holy Spirit, He poured out upon us richly through Jesus Christ our Savior, so that we might be justified by His grace and become heirs of eternal life. Kay bao mo, hindot kayong pagkapili ni Pope Francis kining timaha karon sa atong jubilee. Kay niining panahon na, kailangan kay nato ning hope. This is the virtue that we need most. Sa kadaghan karong mga pangitabo nga murag baka pa-depress na to, takkan kayo. Tan-aw lang kay balita atong linog sa Myanmar, oh. Karon ikatulog adlaw na 72 hours na. Tibuok syudad dito sa ilang dakong syudad sa Myanmar, animaho ng patay. Ang nagago sa ilawom sa mga building, wala. Ang anam nagahilom. Kaya na nga, matay na. After 72 hours, wakay klarong ginhawa, wakay kaon, napiit ka, wata kay bao. So, maminaw ta niya na, mamasa ta, tanaw ta, makadepress na. Ay, makadepress na. Pero kung maguna-una ta, kung unsa ng virtue of hope, nabisan pag mawata ni kalibutan, nag-unsa magani, na may langit padungan na to, mausab ang atong panglantaw. Mo ni ang bull of indiction ni Pope Francis, pag-declare niya sa 2025 nga ordinary jubilee year. Unsa ang ordinary jubilee year? Every 25 years, ordinary na. So year 2000, sunod 2025. In between, dunay extraordinary jubilee. Sama sa 2015, 2016, unsa man to? Or extraordinary jubilee of mercy. Ang sunod niya na, nga extraordinary jubilee, pasabton tamudaan, trivia. Di ba ang ordinary jubilee every 25? So kanus amay next ane? 2050, ordinary na. Pero somewhere from now up to 2050, na ay extraordinary. Kadako kayong jubilee. Kanus ana? 2033. Unsay naa sa 2033? Guess? Ika-2000th birthday sa Catholic Church. Kaya nga itong simbahan natukod sa year 33. So karong 2033, 2000 na katuig ang atong simbahan, iyan ng birthday. Dako kay ning jubilee sa simbahan. Nga gikan karon nangandam ta for 9 years. Nga itong ibawan nobena, 9 days naman. Karon ang pangandam ng dakong jubilee, 9 years. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. 9 years from now, the great extraordinary jubilee of the birthday of the church. 2,000 years na ang simbahang Katoliko na atong gipasakupan. Busa, lingian ang imutupad. Ingna imutupad, sister, brother. Bawal mamatay hangtod sa 2033. Okay? Ingna imutupad, larga. Sister, ha? Bawal mamatay hantod sa 2033 para makaselebrate sa Jubilee. Sana all kita'y nagdaa sa itong kinabuhi. Pero maayo lang tas Ginoo. Ako 60 naman ko. Puhon, nagbuhion pa. 69 pa. Okay pa. Si Pope Francis gana 88 na. Ugbuhion pa na siya. 97 na siya. Tanaw lang, buhi pa maganda si Enrile, 101. Posible na. Maayo lang tas Ginoo. Sige, usba, iligay mo tupad, sister. Bawal mamatay, ha? Ingna na yun. Bawal mamatay. Kaya makay-jubilee pa ta. So, sa bull ni Pope Francis, mauni ang sulod. Pulong sa paglaom, agianan sa paglaom, tilimadon sa paglaom, tawag aron mulaom, nakaangkla sa paglaom. Pagkaniduta na, nindot kayo na siya nga suwat, nga document na doon ay mga 24 ka mga paragraphs, no? Di na ko ihatag tanan kita asman.
Ako lang ihatag ang magamit nato sa atong tema nga companions on the journey, sharing love and hope. So, ang opening statement ni Pope Francis, gikuha didha ang tema, ang spes non confunded means hope does not disappoint. Mao na giingon sa Roma 5:5. Ang pagtuo dili mo pakyas. Ha? Okay, ingon si Pope Francis, in the heart of every person there is hope as a desire and expectation of good, even if one does not know what tomorrow will bring. Now, ato ning ihaom sa virtue of hope. Sa unang 300 years sa simbahan, gilutos ang simbahan sa mga bangis nga emperador sa Roma. Natapos ang emperador nga nakonverter, mao si Emperador Constantino. So before ng mga bangis nga mga emperador, nga mga Kristiyanos pamatyon, sunugon, bitaw, unsa pa'y mga torture nga gihimo, mao to gipang martir ang mga tanang apostoles gawas ni Juan, nagipanita, gitukmod gika sa kampanaryo sa taas nga spot sa building, no? Sa San Juan, Santiago nga gamay. Dito gilansang nga gituwad si Pedro, na dito gilansang babikangkang giana murag si San Andres. Portigid ba? Nya naay kay budngan. Sa panahon ni Emperor Valerian, ang Santo Papa ato panahon nga mao si Pope Sixtus II, adunay usa ka deacon, usa sa 7 ka diakono sa Roma. Ang nga niya mao si Deacon Lawrence. Kini si Lawrence, siya mo in charge, siya mao'y custodian sa treasury sa simbahan. So, kadtong emisary sa emperador sa Roma, gipatawag siya, giingnan siya sa sugo sa emperador, dalha dire ugma ang tanan nga mga treasure sa simbahan. Ingon dayon si Deacon Lawrence, sure. Huwat-huwat ito. Pagkaugma, kung sa may gidaan niya, nag-expect ba ka nga mga bulawan, mga plata, mga diamante, o mga kwarta, ang gidaan niya, mga buta, mga bakol, mga piang, mga makililimos, mga masakiton. Siya unskin sa man sa yung treasure sa simbahan. These are the treasures of the church. Giingnan siya, kuhaan ng tawhana. Litsuna. So gilitson in town siya nga buhi, giasal nga buhi. Samtang gituyok-tuyok siya, siguro ang mga sundalo nag-istoryahay ba to o unsa ba nag-inom ba to takay bao? Nahunong bitaw nagtuyok, ya kay buhi pa man siya. Ningon na siya, bay, tuyukan ako bay. Balihan ako kay napagod na ring luyo, tubangan wa pa, baliha ko. So naibong mga sundalo na unsa man yung mga Kristiyanos. Ina kay magpakiluoy ngayon pa siya, anda bang mamatay? Dito na. Nasantos na si St. Lawrence. St. Lawrence is a saint. Siyang patron sa mga kusinero. Ito, nag-barbecue siya. Kamo mag-barbecue niya, sampita, St. Lawrence, di ta ako mapaso. Di ta ni mapagod, di ako gi-barbecue. Di ta ni ma-overcook, ni akong litson. Unya, ang pinakabangis yung kayo nga ilado kayo mangluluto sa Kristiyano, mao si Nero Caesar. Sa panahon nga iyan ang pamatayon ang mga Kristiyanos, may buong siya, Brad, kaya magsulukso, maglipay, ngisi na, dayong kamatay, dayong patay, pak, ngisi. So, inuutan na sa sundalo. Unsa man yung mga Kristiyano nga buang ni sila? Nga naman mo mga lipay ni sila pamatyon. Ingon na sundalo, sir, lahi man ni Kristiyano nato. Kita mahadlok pag mamatay, kaya wamatay kahibaw asa tapadong. Kana sila sigurado sila, kaya gisaaran man sila sa ilang Ginoo. Nga, kantong namatay kuno unya na bandaw, muna nilang gituuhan. Gisaaran sila nga kung mamatay sila tungod sa angan, diretso sila langit, siguradong langit nila. Maunang nangatawa ng lukso na silang patyuno na to, kaya nahibaw sila nga langit ilang padulngan, mauna sila. So the more they kill the Christians, the more nga nidaghan ang mga Kristiyanos. Muna giingon pa ni Tertullian nga historian, the blood of the martyrs is the seed of Christianity. Nganong ni ata, kita ang bunga sa paula nga dugo sa mga martir sa first 300 years. Basig mo ingon ka nga, basig sa una na Brad, di na ron, atong tanawon, ugwa na ba na ron, ha? Tanawon na ta, sige. Unsay atong gilauman? Balik ta?
sa promise ni Lord. Kung sa promise ni Lord, asa? No, sa Beatitudes. Mao man ni ang sinugdanan sa Sermon on the Mount. Kung si tawag na, Mateo 5, Mateo 6, Mateo 7, ang tawag na, Sermon on the Mount. Kung si tawag, Sermon on the Mount. Dili Sermon on the Amount. Ang sinugdanan sa Sermon on the Mount, Beatitudes. Dili lang nako isay-isay tanan kay madugay man ta. Tulo lang, 4 ka bersikulo ang akong pick-upon lang ha. Magsugod ta sa 1. Bulahan ang mga kabos sa espiritu, ila ang gingharian sa langit. O, tiyaw mo na. Unsa man ang kabos sa espiritu? Kung mubasa ka na, maglibog ka, unsa may kabos sa espiritu? Kanang way simba-simba? Dili. Unsa man ang kabos? Ang kabos, kung may mulimos, di kakaon. So meaning ang kabos mo itaw ni ila nga kunwa ang Ginoo wa siya mahimo. Mao nang kung musimba ka kanunay kada adlaw kung mahimo kada Domingo tungod kay kunwa ang Ginoo wa kay mahimo ni ila ka kabos ka sa butang espirituhanon. Bulahan ka. Pero duha man being poor in spirit means detachment from the material things and attachment to the Lord. Wa ka ma-attach sa mga butang. Dili ka materialistic, di ka attach sa butang. So bisag dato ka pero di ka attach sa imong butang. Attach ka sa Ginoo. Dato ka pero how? Di man ko attach. Ug may mangayo, ihatag ko na ana gani. Di ka tihik ano man. Bugang ilabay kay di man ko attached. Bahala na. Total biyaan na ako ng tanan kay adtong ko sa Ginoo. Kung moabot na ang takna nga kita matapos na ang tanan natong talikdan sayo tatabunan. Kung ingon ana nga atong attitude, garantisado langit ta kung nag-iingon sa Ginoo. Siya may nagsaad. Sa pangutana, attach ba ka sa imong butang? Dili kailangan dato ka para ma-attach ka. Na ay mga pobre, igo-igo ra nga 40 ka attach sa ilang butang. Nga di gyud maka-let go. Di gyud siya maka-dispatsar. Ang atong mga balay, bisag unsa ka pobre, daghan kay butang. Kay bisag mga karton nga way sud. Hala, ipatong-patong bisag way sud. Kay tinadihat. Hantud puy, ano lang mga ilaga, na nagbugno ang ilaga kay nasilos. Natagak dito, mga usahay mahimong sunog. Puti na ka ng butang, di gid ka kalabay na ng imong mga sapatos nga wa na ilapalapa. Mga chinilas nga na puro tuo. Way Paris. Di maayo na brodoy ako ni kuanon kay ipanghatag ni sa Disyembre. Kisa may tagaan nimo ana. Pangitag tao ngayang tiil puro tuo. Wa gani Paris papay. Tara gyapon ang mga medyas ng mga buslot. Paglabay natin mga butilyas, mga mahalong bino, butang kag tsa, i-display. Di na tanan pa. Hasta pang iya sinina pagbunyag na apa. Di ka litgo. No, panglabay na na. Mga underwear nga way garter, labay na na. Mga bra nga way strap, ilabay na na. Mga tasa nga way dunggan, ilabay na na. Sige lang magkagabit-gabit tasa nga way dunggan. Magkape, tuson ka. No, sige katubang ng tasa nga way dunggan. Nag-ingon ra bang psychology nga, kung kinsa nang sige katubang nimo, mao po na imong naong. So, kung saan may naong na ko, mura naman kung naong og tasa nga way dunggan. So, ilabay na sa basurahan kay basig magamit pa in tao na sa mga basurero nga way tasa. Di ba? Sige, before ta matuog karon nga biuna. Tan-awa na daan unsa imong ipanglabay ugma ha. Aron di ka ma-attach na ng butanga sige na dispatcher na ta na. Mag-declutter na ta kay kanatong balay diha nga porting daghan ang butang way gamit, makalabad na so. Mga tupperware nga walay takob. Dayon ta. Ay lagi mong tugtog diha. Mulukso ta dire sa kani Mercy, paborito ninyo ni mga Divine Mercy maluluyon ka, kaluyan ka, di ba? Remember the ABC sa Divine Mercy? O say A, ask for God mercy. B, be merciful. C, completely trust in the Lord.
Unya, sige tag, Jesus, maloy kakanamo. Unya, wa juga kaluoy sa musilingan. Ang imong maid, gipapahawa, wa ni mo swilduhe. Pakaon ni mo puro ulo sa buwan. Jesus, maloy. Unya, di ka kaibang maluoy. Halang ka. Sige, dito na taanay, kaunom na lang. Bulahan ng putlig kasing-kasing, makakita sila sa Dios pag kaniduta. Putli atong kasing-kasing, makakita ta sa Dios. Example na si Mother Teresa. Putli kay si kasing-kasing, nga bisan ang mga sanglahon, mga masakiton, ngayang atimanon, di siya mahadlok matakdan. Gi nga mother, masig matakdan ka. Sanglahon ba yan na? No, di man sanglahon ako nakitaan. God, si Jesus man bisag asa siya tanaw, si Jesus yang makita. Wow! Putlig kasing-kasing. Tistingan nato kung putli na ba ang atong kasing-kasing. Lingi ang imutupad kung si Kristo na ba nakita mo diha. At tanawa, si Kristo na nakita ni mo, di pa. Di pa. Mura magdi pa, eh. Ako manisilingan nga ko. Magampo ta, Ginoo putli ay tanong ko kasing-kasing. Kabisag magkakita ako sa kumbanang palahubog, ikaw ako makita. Ako ning ating manon na kumbana, di na ko nila po ang init tubig. Ako lang dito ha, kay mataas man ta. Dito na lang ko last to ha. Blessed are those who are persecuted for righteousness' sake. Theirs is the kingdom of heaven. Nagbuhat kag tarong, gilutos ka, gilibak ka, gimarites ka, bulahan ka, ayaw ka suko, kay bulahan man ka. Nabay bulahan masuko. So libakon gani ka, ayaw ka suko, kay bulahan man ka. Wa man ka kay gibuhat ka, dautan. Oh, unsa? Gilibak ko niya brad. Unya. Tinuod yung sulti dili. Dili, ungano masuko, man kang di ba tinuod? Oh. Unsa man tong isulti niya, tinuod dili. Tinuod, ungano masuko, man kang tinuod man. Uno na ang uno eh. Oh. Kung di tinuod ay kisuko, kung tinuod ay siya kisuko, wa di tayo rason masuko ta. Na makabungkag sa grupo usahay, no kinig yung mga marites, sikuan pa to. Mo binahinungdan ngano nga wa kay ta mudaghan usahay, nga maglisod tag imbitar og mga tao. Ngano man akong i-explain ninyo ha. Duha ni kagingrian nga nias kalibutan karon, existing side by side on the same physical environment. The kingdom of God and the kingdom of the world. Di ni makita. Ang ahinti sa kingdom of God, mo ang simbahan, mo nang gipangwali sa pari, pulos mga kingdom principles. Pero ang ahinti sa kalibutan, okay ba na ta? Media, social media, mass media, kung sa mga uso diha mo na kalibutan nun. And then, nidako ta, gipalibutan ta sa mga worldly kayo nga mga kultura. Sama pananglit, gipalibutan ta mga palahubog. Mga libakira, na mga kinabitay, na mga adik-adik, mga palahubog, mga sugarol, na nagdumot, na nagbungol, na pinatsyanay, nagdinautay, nagdinibakay, nagsuyaay. Mo na'y kalibutanon. Sa kingdom of God, o sa may giwali din na simbahan, mupasahilo ta. Iampo ang itong makontra kay sulti na sa Ginoo. Mateo 5:44, love your enemies, pray for those who persecute you, do good to those who mistreat you. Mauna ang kingdom of God. Unya ikaw, Lord, sobra naman po ni Lord. Ay, mabitan naging alag kaaway para awayon, igugmaon doon, barangon kung magkahadili. Kung dito uso ang pagdinumtanay, sa kingdom of God, uso ang pinasayloay. Kung dito uso ang kinawatay, kurakutay, dire, uso ang paghinatagay o paginambitay. Kung dito uso ang pagbinungulay, paginawayay, dire, uso ang paghimamatay, pagigugmaay o pinasayloay. Kita ninyo? Karon, di ba man ta? Sa atong trabahuan ay mga intriga, I am in the world. Pag di ata simbahan, magpisayloay ta. Karon, kita nga na sa simbahan, usaray misyon na to, unsa man, nga unta ang kalibutanon nga mga nga kultura atong hinahinayan nga maundang kay atong patakdan sa kingdom culture. Kita ang ahinte sa gingarian sa langit. Karon, kung sa may purpose nato sa mission, hala, sige, mangaglitag mga tao nga musimba, paapilo na to sa atong grupo, paapilo na to sa atong organisasyon, sa atong pundok, sa atong kapunungan, sa atong movement. Pila na to, nakasuway ka nga, naakay gimbitar, pagkahuman, wa na nibalik. Kausara.
Na imo paluapon sister. Di ba gi-invite man ka namo sa grupo? Oh, bitaw kinundong ko. Ngano man kanibalik? Mayon nang kuan sister kanang prangka lang ko ha. Pag adto nako na siyempre namanter gid kung unsa gini sila, unsa gid mo ba? Okay, nag-prayer mo, unsa pa diha. Nya pagkahuman, usar gi akong konklusyon. Kanang wa gid mo kay laina namo. Ha? Ihuman yung prayer, naglinibakay ra lagi mo sa iyong kauban. Nya kami diring kalibutanon maglinibakay, kamong taga-simbahan maglinibakay, pareha ra tay. Usa na kay nungdan nga di ta kaagni og mga tao nga mo appeal nato. Kay wa nato gipakita ang kingdom principle. Higugmaa. Maminaw ra tagwali sa mga pare. Ibaw tang tinuod na pero mo passive ra usahay ta magatuog pa. Sakto ka pa der, sakto. After 5 minutes sakto kay ka. Pag-amputan nga makaduot unta higugma ang imong kaaway kana lang gud. O sige, kurisma man gid ron. Challenge sa to. Iampo katong nagpasipala nimo. Giampo na ba nimo ang mga nagdaot nimo? Giampo na. Oh, brad, giampo na. Congratulations. Ang pangutana, giunsa man nimo pagampo. Ha? Kung dapat mga Lord, kanang mga tao naglibak na ako, nangontra na ko, Lord. Pasayluwa yung taon sila, Lord. Kaluyin sila, Lord. Panalanginin sila, Lord. Congratulations. Muna inampuan ni Kristo. Usa sa City Palabras, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Kinsa may gipray ni Lord, katong nakig-away niya, katong kontra niya, wa siya makikontra, katong nilatos niya, katong nihapak niya, katong niduslak siyang kilid, katong nipurong-purong ug tunok, katong nilansang sa kuros. Mo to'y giampo niya. Kung siya giampo niya, na magabaan sila, ampo siyang giamahan. Pasaylua sila. Mo ba na inampuan mo? Basig mo yung taga, Ginoo, ganyan mga tao nga nang libak na ko, kaya gabaan! Paunta na sila. Oy, dili na ampo lagi. Tunglo man na, barang man na, maldisyon na. Nahay man taron. Kingdom of God o kingdom of the world? Hello? Murag mo man itubag, maguna-una pa may We are in the kingdom of God. Hindi na ito pa kaulawan ng Ginoo. Ang hilo man. Nga mga marites, mo na unsa pagdil sa mga marites, ane ha? Naman di uban gyud ga, higit kapugong bantay gyud. Kuan ba? Naay mga laking marites panagsa. Pero kasagaran dili kayo mo nang mga babae, di na gani usay mo kapugong nga ganahan ka mo istorya, ayo na pag istorya sa uban pwede ka sa adto istorya sa imong bana. Istoryahi imong bana kay sigurado ka kana imong bana di gina manabi. Ngano man? Kay wa gyud na namati nimo. Wa na naminaw nimo natog na. Hoy, paminaw dong, napako istorya ni mo. Pero naagin igid ikapugong. Si kuan ba to, si kuan ba ta? Ingna lang. Tudloan ta mo sa pagtubag ha. Ana ada yun. Sige sister, ato nang iampo. Ayo ina nga. Mo ba? Tilod ka? Yak, kuno ba ta? Si kuan ba, na. Mo na mga. So na gani maglibak, na gani mahatod-hatod ng istorya, narabay mga taong kugihan mo hatod ng istorya, sige laghatod, di ra ba kuhaon hatod ra. Napuno na tag istorya sa bahay, pila na tuniladang istorya. So na gani mo istorya nimo, ina lang, sige sister, ato na iampo, ha? Sige brad, ato na iampo, ha? Di na mo lapos kay iampo naman, di mo punabi. O, di ba? Maundang ang marites, ana. Nya kadugayan, wa na gimuduol nimo. Ngano man, way lami na sa istorya, ano man, iampo rataan niya Maundang na ang mga marites. Last. Bulahan. Blessed are you when others revile you, persecute you, and utter all kinds of evil against you, falsely on my account. Verse 12. Rejoice and be glad. Gaudete et exultate. For your reward is great in heaven. For so they persecuted the prophets who were before you. Mo nagingon ako. Bulahan mo. Pagsadya mo itong mga before patyon itong panahon ni Nero Cesar, nagsadya sila. Nga naman, ingon na Ginoo. Patyon na mo itong dako, pagsadya mo. Nga naman, ingon ana ang ilang gibuhat sa mga propeta. Mainyo, dako mo ganti, langit ninyong ganti. Balik ko na ako The blood of the martyrs is the seed of Christianity. Ako, di ko taga Cebu. Alang sa wakahibaw, natao ko sa Saudi. Southern Leyte.
Akong trabaho, mag-uuma. Kaya balo ko magdaro, tanom, tracer, gabot, puna, karas, weather, sudlay. Hasang yuta, sudlayon man na. Kini akong tiil, daghan kayo nga, napaakag alimatok. Yan ka na alimatok, suyop man nagdugo. Lagot juga ko na alimatok. No, dagan juga na kayo, malisang ko ba? Huwag ka mataktak na alimatok, kuha di kong sundang, ako din tagurun. Patay lagi ka. Hala, kay pagkaugma, ni daghan mga alimatok. Huwag mo kong kaibaw nga kana ding dugo sa alimatok. Literally, kung mabasa na mahimo ng gagmay ng alimatok, kada tulo, usa ka alimatok na. So, huwag ko kaibaw na. Kung si tawag ni mo sa gagmay ng alimatok, alimatitok. Ang pagpatay sa alimatok na, butang nga rin asin, or bisan pag ka ng detergent powder, bisan ka ng Ariel, nigbutang ni mo anak, kay init mo na. Murag ang alimatok lagi, murag i-deep fry, murag i-prito. Mao po na, pamatyan ng mga Kristiyanos. Di ba kayo didaghanan ng mga Kristiyanos? Basig mo ingon ka, Brad, sa una na Brad, the first 300 years, di na ko naroon panahon ni Kristo. Panahon na ron sa mga alisto. Alisto ka lang. 1 month ago, may nahitabo. Listen. Kini Myanmar karon sikat mga na. 20 years ago, dito ko sa Tampa, Florida, na-meet na ko sa kapari gika sa Myanmar. No? Ang nga si Father Donald, di ko malimot. Sikat pa Donald, no? Kaya bisan ang presidente sa Amerika, Donald Trump. Niya nasa Donald Duck. Niya kato siya, si Father Donald. Kasi Father Donald, buutan kayo. Sige, sunod-sunod ako. Niya siya advisor sa Couples for Christ dito sa Florida. So, buutan kayo siya nga pare. Nadugay na yun siya nako, Brother Ali, I called my bishop in Myanmar. I told him about you. And the bishop told me to invite you to give the retreat to the priest. Are you okay? I said, yes, Father, anytime. Okay, so silipay kayo siya. Iyagi ko na, no? Nangandam na ko, kaya padono ko Myanmar. Then siya, Brother Ali, the bishop just called me after 2 weeks. He said to postpone your coming to Myanmar. We are not safe even there because of the military. Grabe man ang komunista mo na nila, no? And we will just postpone it. I said, anytime, Father, I will be okay. Okay? Hindi ko malimot ni Father Donald. Wa na may nakita almost 20 years na. But, here is another Father Donald from Myanmar. Nahitabo ni 1 month ago kapin. February 25, 2025. Usa ka paring batanon niadto sa kapilya sa bukid kay magmisa. Niabot ning napo ka mga bad guys nga matud pa sa mga saksi, mga witnesses nga mura siya ganang mga sabog. Unya gipaluhod nila ang pare, giingnan niya, you kneel before us. Yung na pare, no. I only kneel before God. Ingon si Father Donald katubatanon. Kneel. No, you are not God. I will only kneel before God. Dunggabon dere, dunggab dere. Og natumba og namatay. Ang nakasaksi nag-ingon, pag dunggab sa pare, wa gid dityabaw ang pare. Wala ni ago, wala ni suko, luwatanan nga mura mag napatara lagi siya nga mura okay. Nakita nila ang naong sa pare nga kalmar kay siya hangtod namatay siya. Mura mag kita niya nga, sige lang, dugaba ko, langit na paabot ako. You want to see this man? That's Father Donald. He said, I only kneel before God. Mo na ang last word sa pare. This is balita ni sa Catholic News Agency nga gikutlo. Okay? Gilubong nila pare. Batanon pa intang parea. Ayaw pag-ingon ang mga martir, iadto pang first 300 years. Bag-o lang ni sa atong atubangan. Someone died refusing to kneel before this 10 bad guys. Matud pa sa nakakita mo ni pizza, February 25, 2025, alas 7 sa buntag. 2 women who witnessed the murder of Father Donald. See? Donald yapon si kata ni Donald, no? Martin Ye, Neng Ye in Myanmar last week recounted how the priest fearlessly confronted the armed men who took his life. Pagkagrabe, no? Amazing. Igsoon, kining pamalandong na torong gabi una, dili ni maglutaw-lutaw lang sa tong utok. Panalitan sa metabo ni kalibutana, mga wara mo kita, bisag kung saan pa natong pugong sa atong edad, ay lagi kalimte, gunit lang kita sa Ginoo. Nga
mawatan tanan siguraduhon ng nato nga atong hope nakaangkla sa promise ni Lord nga naay langit ayaw kalimtina. Mauna giingon ni Pope Francis, there is never a reason to lose hope, for Jesus said, I am with you until the end of the world. Padayon ta sa dokumento, Spes non confunded number 4, mao ni ang gikuhaan sa tema. Asa man ta magkakupot ining paglaom, kay virtue man sa ato pa, it is a habit to hope. Ni ara, we also glory in our sufferings. Na atay mga pag-antos, maghimaya, maglipay ta, nasayod kita nga mga pag-antos, makahimo natong mainantuson. Ang atong mainantuson, nakahatag ka natong maayong gawi. O ka na nga gawi, makahatag ka nato og paglaom. Ang paglaom, dili instant nga, imong tumaron para naa na kay paglaom. Ang agianan sa paglaom, pag-antos. Mao na si Kristo ni antos, aron pagpakita nato nga mao gid ni siya ang pamaagi. Ni tabang niya, ni share sa iyahang pag-antos. The way of the cross. Kung na kay problema, that's the only way. Dunay mga Katoliko nga di ganahan og cross. Katoliko nga way cross ilang balay. Ang ilang ibutang dito kada sila Buddha, dragon, mga pungsoy, mga uban patuo-tuo. Kay ngano kana kuno cross di malas na, kay pag-antos na. Sige, adto kag pare, ingnon ka, Father, bendisyon ko, ingnon ka pare, sige lingkod ha. Nya mohana ng pare og bendisyon sa kuros. Ayaw lang na, Father, bendisyon lang kung walay kuros-kuros. Mayingon, og ako'y pare, ingnon ta ka, wala may bendisyon. O, magitay kaluwasan ko, di mo agi sa kuros. Saan na ko pag bendisyon? Ini bendisyon pa, Father, ayaw ng kuros. Nga naman, Padre, daghan na kay kong kuros sa akong kinabuhi. Kana kung bana, cross na nako, Pader. Napo kaya ng kalaki maldito, cross po na nako, Pader. Ang among gipuyan, Pader, Sitio Santa Cruz. Ang among parokya sa Pardo, Holy Cross. Uni ang among apelido, De La Cruz. Daghan na kong cross, Pader. Na, huwag ako'y pare, inuta ka, sorry, I cannot bless you without using the cross. Muna sa atong stations of the cross, we adore you, O Christ, and we bless you. Nya mo ginuflikta, because by your holy cross, you have redeemed the world. There is no other way but to carry the cross. And the cross that we carry is not so much on suffering, but accepting it with love. It's called sacrifice. Unsa may kilainan sa suffering o sacrifice, God? Suffering na anay pain. If you begin to love the pain, ang suffering, mahimong sacrifice. O kay sacrifice man na, o na mo persevere ka. Kaya nagsakripisyo naman ka. Unsa man suffering is pain without love. Sacrifice is pain with love. Kung ipanish ka, para sa unang panahon, sa eskwelahan, maliit gini ka, iskwaton ka sa maestra, butang kag libro. Hawi na kayo. Paludhon kag asin, paludhon kag munggo sa kita, di na pwede ron, di ba? Kisa may malipay na, maghila ka nagantos ko. Sakit, pero di mo gusto. Mo na suffering. Pero maglakaw ka sa Pulta Mayor, padung diri Santissimo, why nagsugo nimo? Ikaw gi gusto kay imong ihalad para sa conversion sa makasasala. Unsa man ka, nag-suffer o nag-sacrifice? Sacrifice, because why nagsugo nimo? Imo nang kagustuhan. So unsay kalainan sa impierno, purgatorio ug langit? Dito sa impierno, that is pain without love. Purgatorio, pain with love. Heaven, love without pain. Sa langit, gugma, wala pag-antos. There is purgatorio, na ay pag-antos, pero na ay gugma, na ay sakit. Pero dito sa impierno, sakit nga way gugma. Forever. Kasi gusto mo impierno, simba ko, di ko. Mo na mo antos kita, kadausan na to. Kailan mo na Fatima, katong buta, kaibigo ni Father Jerry Urbos. Sige mo nagpanawag sa una ni Father Jerry sa iyang programa sa radyo. O, di ba amigo?
Hello po, Father. Ayo, Fatima, kayo ba yan? Yes po, Father. Talagang nabibless po ako, Father, tuwing marinig ko yung boses mo sa radyo. Ay, ako rin, Fatima. Nabibless talaga ako sa'yo. Talaga gusto kitang makita, Fatima. Hindi po pwede, Father. Bakit hindi pwede? Saan ka ba nakatira? Dadalawin kita. Pila may istorya. Itagaan ko ni Fatima, si Father Jerry og address. Pag adto ni Father sa iyang bahay, kahilak si Father. Ang bata nga nagsigig tawag niya nga dasig kaayo, dili lang siya buta, totally nag-dialysis pa. Dialysis patient, buta, pero nagtawag niya sa pare. Father, talagang, ikaw pa yung nga na, Father, maawa ka sa akin. Ako po'y malala na, malapit na ako mamatay. Wala. Grabe, ano? Anto nagka-amigo sila. Gidaladala na ni Father din sa Cebu. Niya kay may mamukanta. Kasi nainom doon siya kanta, Suffering. My suffering is my offering. I'm offering all my suffering. And if ever I will have more trials and more pain, then I'll offer them gladly again. Muna maingon na Ginoo, salamat sa mga pag-antos. Ako ni gidawat uban sa gugma kay maurag gini agianan para ako makaambit sa imong sakripisyo sa krus, sa imong gugma kanako. Ingon sa St. John Chrysostom that the very reason why Jesus died on the cross is not so much on saving us, but it is more on showing us how much God loves us. Sa seminaryo, doon ay usa ka pari, professor nga gipangutana sa iyang estudyanteng seminaryan. Ingon siya, Father, bag-ora ko nagtanaw sa Passion of the Christ. Grabe ka brutal. Bayulinti kayo. Upiyong ko sa kumata, hindi na kong kaya. Ano, Father, mangutana ko ba? Mangutana ko. Bagilaing paagi. Nga ang Diyos nga mahan mo luwas na to. Kana ragyo di nga anak, uniyang anak. Puro pag hindi paagi. Ang tubag sa professor na ingon, actually, ay daghan. Diyos ba yan siya? I can do it. Pwede na gani iya lang anak, uniyang finger. Maluwas na mo tanan. Tawa. Luwas na ta. Oh, huy po na yan. Lagpot inyong original sin. Luwas na mo. Pero ingon ang professor, pero sa tanang paagi, ang napilian sa amahan, mao ang pagsakripisyo siyang anak, aron ang tao makaamgo nga pinangga kayo kita sa Dios. Kung giana lang ta pagluwas, usa pa pag-iuna mo pinangga. Napamagani mga tao pilosopo bisag namatay na si Kristo. Wada, to magkano dito na dada. Nabikabaw sa amo man si Basimba dako man naglawas. O bitaw, dako bitag lawas, pero taas man pug sungay. Ayaw paminaw anang Aida, maoro na balik-balik, Aida. Ayaw paminaw anang Aida. Naa ba si Aida diha? Anang attitude bitaw nato, no? Ayaw. Appreciate ha. Mauna nato yung Stations of the Cross. Mauna sakripisyo nato. Unya, ang hope pagid nato nga bisag makasasata, bisag unsa pa kadako sa tungsa, maghinulsulta sama sa gihimo sa prodigal son, atong Domingo sa Ebanghelyo, sa Laetare Sunday, ni balik ang anak, giusik-usikan ang iyang kwarta sa mga daotang babae, kailayan, barkada, inom, unsa man. Wala siya kwarta, pero pagbalik niya, wagid siya, basula siyang papa. Wagid mo yung papa, mirisi mo, igabaan ka, wala. Gidawat siya sa amahan. Wapagid siya kahumag istorya. Pero ang key, niangkon siya siyang sa, nakarealize doon siya nga, ngano niya mo ko din eh, nganong mukaon ko ning pasaw sa baboy, niya kanang baboy pinakaubos kay ina nga binuhat sa una kay hugaw na sa ilang panahon. Kadato na sa amo, dagan kay misulguon, kay pagkaon. Unsa ni? Buangan akong buhat ko ni. Uli ko daw eh. Ngay style eh. Ano? Balik sa. Nasulti niya amahan. Nakasala ko batok sa Dios, batok nimo. Ayaw na lang ko isipan nga imong anak. Isipan na lang ko imong ulipon. Wa pagin siya mo magistorya. Wa na gigtagbo sa saman, gigakot siya. Bistihig mahalon, sandalyasi, sulubig singsing ang iyang tudlo. Mag-ihaw tag pinakatabog na ti karnero. Magkumbira ta. Kaya akong anak namatay, ug karon nabuhi. Akong anak nawala, ug karon nakaplagan. Balik ta sa Ginoo. Isaiah 1:18. Duol kamo kanako maghusay kita. Bisag unsa ka pula sa iyong sala, bisag dagtong pula pa kini, papution ko kini sama sa balibo sa karnero. Spes non-confundent number 22. Nag-ingon din if we cover our sin, God will reveal it. But if we confess it,
God will cover it. Tinuod, kang kuaman ni, kang San Agustin. The evil committed does not remain hidden. It needs to be purified to allow us definitive passage to the love of God. And that is through the sacrament of confession. Let us not renounce confession. Naarabay mga taong di mangumpisal. Doon na sila itulo ka rason. Kaya ba mo sa rason nila? Kadiyot lang, kaya mo inom pa ko. Di ko makumpisal ba Unang rason, nga makumpisal mo ko ng pare, nga ng pare, makasara man na sila. Adungog mo na, no? Ingna lang tubag, pulang. Makasama din ng pare. Umpisal, magani po na sila. Kaya ba mo, ano? Kaya ba mo, giduol ko, obispo, padong magmisa, nang umpisal na ako, kaya nagtusag pare ko. Karis ko, last year, dito sa IC3. Naglingkod ako dito, kay ikapoy, in taon may kami, host pa na, host Ben Cebu, Bishop sa Digos, Bishop of Able, maiter na, kalo na, magmisa na siya padong. Tanatan niyo, may laing tao, ako raman naglingkod-lingkod, doolon pa ko sa obispo. Siya, Father, can you hear my confession? Sus, pagbukan ako, obispo! Mag-upisal ako! Bishop, di mo ko pare. Di ka pare, taga-diin man ka, taga-diri mi bishop niya. Ako, kami host, kanito lang bishop, mangita ko pare, diri dito. Sa sinta ka po pare, biya ni apel. Dagan ko to, dagan ko. Kita ko pare, butuan ako amigo, Father Lito Klase. Dri, lai, obispo, mag-upisal. Nakiso man, Bishop, Able. Sa dili, amigo kay mi, ako, ikuha na, bodyguard si Mario, pagkitag lain, tagan sa ko dito. Kita na kong mga pare dito sa MLCC, ang tapok mga pare, gidoon lang ko sa Father Roy. Ko, Father, na ay Bishop, umpisal dito. Sa okay, ada siya dito. Ako pisal. Pagkaugma ako may last speaker. 3,000 people all over the Philippines to. Yagang impare, gatos, madre pa, pilak gatos. Pag human sa kuntok, dahil obispo, doon kabuk sa kutubangan, si Bishop of Able o si Bishop Bacani. Pag human sa kuntok, pagkanaog na ko, ni Barog ang obispo, iya dyan kong gigakos, iya salamat kaayo. Kay nindot, kaya akong kumpisal gahapon, salamat pagpangitag pare, ha? Sige, maday kag atong Mindanao, ha? Huwag naa ka sa digo sapit sa akong Pinoy-ana na, kay mga pit, ha? Ngayon ko, yes, Bishop, yes, Bishop. Pinakada kong joke sa akong kinabuhi. Nagiduol kong obispo, kay mangumpisal na ko. Nakakita akong unsak ang humility sa bishop. Before siya misa, nangita in taon sa pare, kay mangumpisal. Kita, di ta mangumpisal. Di ko magkumpisal, kay kanang pare, makasala na. Kung di ka magkumpisal, kay pare, makasala. Nahala. Kung masakit ganin ka, ayaw na lagpa-doktor. Kay kanang mga doktor, masakit, raba po na sila. Ha? Masakit ang doktor, dili? Oy, kadang doktor nga matay pero nga nung magpa-doktor man ka kung masakit ka, nga nahibaw man ka, nga ang doktor masakit po. Ano niya? Ikadawang rason, dila ko mong kumpisal Ano man? Moro gyapon makasa, nya kumpisal, kasa, hagu-hagu, Sige, ugma ay nagkaligo. Nga naman, moro magyapon, mabuling ka, sington ka, hagu-hagu. Kas sabon, kas shampoo, kas tubig. Di ba? Ano maligo mo ta kada adlaw? Kay aware ta kada adlaw mabuling ta sington ta. Kada adlaw ba ta makasa? Yes. Proverbs 24:16. Ang usa ka taong matarong makapito makasala. Tiyaw mo na. Matarong makapito makasala. Unsa nakakita mga tarong-tarong? Pwede pala mong pisal ta kada adlaw. Ato na buhaton pero di ayo lang sa maluoy tas mga pare jutay rin taon sila, no? Bisa na lang once a year minimum. Ayaw, good mo. Akong suggestion niyo, layo pa mag-Holy Week. Pangumpisal na mo, anytime this week. Kaya kung Holy Week na mo umpisal, daghan na mo kompetensya, daghang maglinya. Yung maikog tagpatuyang, kay lain nagtinanawan ng mga tao sa suloy na ito. Dugaya ninyo Kabantay mo na daghang umpisal, maikog Labi na senior. Una lang senior, una umpisal. Ikatulo, di lang ko mong bisal. Nga naman, wa man ko'y sa na. Muna kuyaw. Wa de kay sa, sige. Tagay ko si Mungan, full name. Nga naman, Brad, wa ba kayo sa? Ako ipadaan sa tupapa. Para nga ikanonize ka, himuon kag santos kay. Muna sa ginahawan ng itong ampo nga sa Bishop Kamumot, masantos na. Hangtod karon wa pa magani, na ara maday kag santosa diha. Naglikod-lingkod, dami nag-recollection. Nidire kay, atong buhat ang rebulto. No?
hinaot unta mga igsoon, di na to kalimtan. Dakong grasya sa paglaom. Bisag unsa na to kadakong makasasala, dawaton ta sa Ginoo, pinaagi sa sakramento, ngayang gitukod ang sakramento sa pagpangumpisal. Pagpasiguli, sacrament of reconciliation, sacrament of penance. Gamay na lang, 10 minutes na lang. Ingon si Pope Francis, we must pay attention to all the good in the world so as not to fall into the temptation of considering ourselves overcome by evil and violence. Ayaw lang sad paghuna-huna sa mga dautan nga mga balita ron, kung dili paghuna-huna sad sa mga maayong butang nga gibuhat sa Ginoo para mabalanse ka. Doon na pa ba hope? Yes. Sugda na to sa pamilya. Mga bata, matud pa ni Pope Francis, no? Openness to life with responsible fatherhood and motherhood is the project that the Creator has inscribed in the hearts and bodies of men and women, a mission that the Lord entrusts to spouses and to their love. Paglaom nga ang atong kalibutan babag-o, kini mga bata ato ning agakon aron sila makakita ug makaila sa Ginoo. Igsoon, 8 kabuk akong anak. Ako ray amahan anang tanan. Sigurado ko ana. Kamagwangan ako 33 ang edad. Ako 34 na di ay this year. Ang akong kamanghuran 18, 18. Mo graduate this week sa senior high, no? Nya silang tanan nagserbisyo sa Ginoo, no? We are all active sa amuang community ug sa simbahan. Kay nagdako maguna sila nga naa gyud sa simbahan. Mangita gina sila. Nya sa 8 ka bata, nya busy ko sa akong ministry larga-larga. Wa gyud ko issue ana nilang mga drug addict, 5 ka laki biya na. Wa ko issue ana na napaangkan, ay nakapaan na ako la. Lipay ko di sila perfect. Nagyapon sila yung mga binatan-on karon nga mga, you know, pero lahi ra gyud ba nga makaingon kang kung naagi pag-ampo sa pamilya, naagod mo sa Ginoo kanunay, dili gyud ka madak-an og burden sa imong mga anak. Mao ni ato gyud atimanon ang atong mga pamilya, tabangan nato na. Ang mga piniriso, Pest Non-Confundent number 10, doon na po sila katungod, look at the jail sa gawas. Mao ni ilang pirisuhan, carpet, nagbara-baraha pa, tanawa, piniriso lang itsura, tagsa nagkwarto ha, tagsa nag-CR, naapay heater, naapay aircon, kalayo ras atong prisuhan sa Pilipinas. Nakawali ko sa prisuhan sa California, state prison sa California. Og nakabalik pa ko adto, ang tanang mga prisuhan nga state prison sa Amerika, ipasuroy nako sa chaplain. Ako sa nagingnan, pagsuod nako sa prisuhan sa California, oy pagkamatay ni Michael Jackson, sikat mga itong atong mga dancing inmates, di ba kabantay ka? Pagsuod ako sa prisuhan, mura ko gikuyawan. Mga higanting mga tao, dagko kay mga tao, anao na madyuguan, di ba? Mangita ko Pilipino kay magpalaban ko man ako kay istorya. Why Pilipino bisag usang na priso? Puros mga ito, mga dagkong tao, yung Ginoo ko. Kumuto na ning ulo na ko, ani big shot mo ginagawa mga tawano ay. Nga akong kuyog pari at tiguang, Amerikano. Pero by the grace of God, naitawid. Nang hilak ang mga priso pag-pray na mo. Pag abot ako sa hotel, nag-email na ko ang pare, sa Brother Ali, can you send me the outline of your talk? I said, why, Father? This is the first time that the inmates are asking for the outline of your talk. And they're asking me, when are you coming back? Where are you coming back, by the way? I want to bring you to all the state prisons all over America. Sus, maadtulo ko Amerika para manood sila mga prisuhan, no? At least nakatilaw ko unsay prisuhan nila. Ako giinan sila, eh? Ako giinan. You know what? Your jail here, your facility, is equivalent to a 4-5-star hotel in the Philippines. What? Tell us what it is like in the Philippines. Your jail in the Philippines. Pag-describe na ko, sus, ang hilak, bito na sila. So, ano mga kaigsunan ko? Hinaot-unta nga, ato pong duaw-duaw ni mga piniriso para makahatag po ta nilang paglaom kay uban maghirayot na. Hospital, muduaw tag hospital. Na ate kaila nga na hospital na sakit. Ikaw kung nasakit ka, duaon ka, naibaw ka, busy ang mga tao, kaibaw ka, traffic ka ayo. Pero anyet na ningkamot ka, muduaw ni mo, di ba malipay ka? It gives you hope. Balag mo kay dang saging diha, mga apple. Adto lang. Chaplit lang dito, malipay na masakito na na. Mulain mo mong tinanawan. Migrants, maunang si Pope Francis, yang giingnan si President Trump, kay gato, grabe namang deportation ron. Kay ingon si Trump, MAGA,
Usay MAGA, Make America Great Again. Hala, papaulian ng mga kuandere, mga immigrants, mga illegals. Ingon si Pope Francis, Mr. President, God created the world for everybody. It just happens that you are the ones occupying that place called United States of America. But everyone has a right to a decent living. Remember, remember that Jesus, Mary, and Joseph were migrants in Egypt and they were not deported until the time came for them to go back to Israel. Sa tanang presidente, sa tanang tao sa kalibutan, si Pope Francis Ray nakasermon sa presidente sa Amerika. Dili ta pwedeng mag-discriminate kay pariha ta tao, anak ta sa Dios. Anak mo pasok ang mga social teaching sa atong simbahan nga nakabase sa atong human dignity. Mga tiguang, mga idaran. Daghan na baro naghikog ro mga idaran. 2 years ago, dito ko sa Bohol, gibalitaan ko sa pare dito, Brad, naghikog ang altar boy, 15 anyos, dire sa kumbinto naghikog, gilubog na mo gapon. Na dito ra ba ko nagpuyo sa kwarto sa iyang altar boy, nga nagbitay dito yung altar boy. Okay, wala yung kwarto, ilang kumbinto. Siya Brad, na ay naghikog dire sa Bohol, 74 years old. Nakaingon ko, ha? 74 padre? Naghikog pa? Wa nagitsaka, what? Nga naman, in town si Lola, biyuda. Iyang mga anak, busy sa negosyo, why duaw-duaw niya. Iyang mga apo, bisa kung saan niyag chat, text, tawag, di mang-reply. Niya, wa siya kalihukan sa simbahan, nara siya sa balay. Kung siya feeling ni Lola, abandon. Nagikog. Munang, kinsan ng mga biyuda din yung mga biyudo. Apil, gin mo kalihukan simbahan, para di mo malunli. Ayaw mo nang hikog-hikog, uy. Tawa, pinangga kay ni Pope Francis ang mga idaran ron, ang mga senior. Naagi usa ka Domingo nga gidedicate para sa mga elderly. One Sunday na. Nalimot lang ko sa Domingo ha, pero karon tuiga marag wa pa, no? Ay na kanon tuiga gideclare ni nga Domingo sa mga idaran ug sa mga senior ug sa mga elderly. Ngano man ingon si Pope Francis kini sila mao na ang katapusan natong link sa nagunang generation nga nangamatay. Kung ikaw di ka diri mangutana ka, unsa kay pagbati sa una, pangutan-an ni kay kanina sila may dugtong. They are the only link that we have to the preceding generation. Mga pinangga ng mga tiguang ug mga sakit man sa hawak ng tiguang. Ay lang tiguang ina mga idaran. So ikaw gani kay ni tiguang murag numero ra man ako sa sinta ko di man ako ma-feel sa akong heart nga sa sinta nako makarapo magyapon ko. Sana all magabasa sa Bible para di baratol pagabus sa trubol, di ka pamahasol, ayaw nagbagulbo, sana all, break it down. Karon pa mo kitag tiguang nga nag-rap, di ba? So magsakit gani mong hawak samtang maglingkod kag dugay-dugay, inigbarog di mo na kuto-kuto. Ayaw ina tiguang ka, masakit, samot mo nagkasakit. Ing na lang, I'm crunchy. I'm crispy. So kita magkaedad magitang tanan igsoon dapat nagyapon tay paglaom, smile gyapon bisag mga super senior na aninduta no basahan na if naamoy time download o palit mo ani o pwede ra man sa udi na lang pero at least ba kini ako giyaw-yaw mo ni dokumento ni Santo Papa pagkanindot ingon pag siya appeal mo space non-confundent number 17 mga grupo nga nagpasalamat nagdaig sa Dios. Kung appeal mo mga permitting, appeal mo mga renewal communities, mga communities nga nag-celebrate sa kaayo sa Ginoo para nga mas ma-boost ang ato ang hope o sa katapusan ang atong timan-an nga way makabuwag nato sa gugma sa Dios. Kamatayon man, kasakitan man, anghel man, demonyo man, nothing could separate us from the love of God. Kining Jubilee, matud pa ni Pope Francis, di ni para ato ra. Para po di sa mga kalag sa purgatorio, tanawa. There is a need to pray for those who have finished their earthly journey to share in the prayerful intercession that finds its own efficacy in the communion of saints. Unsa ng communion of saints? Atong relasyon, mga buhi, church, militant, tagalangit, church, triumphant, purgatorio, church, suffering. Ang atong relasyon, maunay communion of saints. Diya sa misa, giapil na kanunay, di ba moingon na pare, hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo ang mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francisco among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pare. So kita na, church militant, hinumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay. Purgatorio, church suffering.
Ha? Ilabi na magkalag ni Maria, ni Pedro, ni Juan. Sa pagbunyag namatay sila uban ni Kristo, mabanhaon ta sila uban kaniya. Dada silang tanan sa pagsudong sa kaayag si mong naong. Kaluy kaming tanan. Imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang ginangaulay sa Dios. Church triumphant. Uban ni San Jose ngayong bana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanan mga santos nga nagatuman kanunay sa imong kabuton latas sa katuigan. Uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon. Pinani si Kristo imong anak. Oh. Spes non confundent number 22, the Jubilee indulgence by virtue of prayer is intended in particular for those who have preceded us so that they may obtain full mercy. Nahibaw ba mo mga igsoon nga kining purgatorio, kining nga purgatory number 23, aron ma-purify ang mga sala diha, epektibo ka ng prayer sa communion of saints, applying the, unsa to? The full mercy of God. Kaya ba mo? Kaya na chaplet sa divine mercy, sa wa pa na ma-promote, wa pa na maila, ang mercy sa Ginoo, una, dili lang nato o sa kalibutan, una gi-apply sa mga kalag sa purgatorio. Alang sa mga idaran, sama nako, familiar kay tanining novenang kinaraan sa mga patay. Okay? Ang mga kalag sa purgatorio na grupo, Group A, Group B, nagpadungog-dungog natong mga buhi. Paminawa ha, mo ning pagtuaw sa makalag sa purgatorio. Ay tao nga manggiluyan og among gilauman tuba Group B sa langub nga magipuyan inyo ming panabangan. Ay miagi na kami niya ng walog nga luha ni tabang kami sa uban apan kanamo ay ni tabang namuyboy man di na mo kalimtan kay nagabalos pabaslan sa langub nga magipuyan. Gilibutan man kami sa kalayo nga masiga nga naghanan og di mapagngan kay gihuyop sa kanunay sa Dios no nakinaadman sa langub. Pulong man si Kristo nga dalan paingon sa langit sigpit nga wala ingon og gatag sa regilaktan daan kaluy kami ninyo aron sa Dios kamo pabaslan sa langub nga magipuyan di ba? Re kimiter nandunais dominerkes katimpatse karon nakadungog na ta kay nagpadungog-dungog ang kalag sa purgatorio kita na say maggrupo Group A, Group B ato silang iampo sa ngadto sa Ginoo ha taga yuta Group A, Group B mga muyo ta maluluyo amot nga Hesus tanawa sa imong mga mata makalag sa purgatorio kay namatay ka og tungod kanila ug namatay ka gisakit ka sa cross. Amen. Hesus ko tungod sa hanang gisingot og dugo, gisingot ka dito sa uwerto. Kaluyan mo Ginoo ang kalag sa purgatorio. Hesus ko tungod sa biste mo napuno sa dugo sa dako kapintas, gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo Ginoo. Hesus ko to sa magbangis paghampak kanimo. Kaluyan mo Ginoo. Hesus ko sa purong-purong kanimo sa maidlot nga mga tunog. Kaluyan mo Ginoo. Isus ko tungod sa imong tilog kamot gilagbasa sa maidlot nga mga lansang. Kaluyan mo Ginoo. Isus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo Ginoo. Isus ko tungod sa imong kilid nga nabukas sa pabuno sa kabangkaw giagayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo Ginoo. Pamilyar man na. Oh, karon mga moyo ang tagsa-tagsa. Ginoo. Unsa may atong gihimo ana ba? Unsa ta? Nagamuyo ta nga kaluyan sa Ginoo makalag sa purgatorio. Ha? Nakaila ikaw kanako Ginoo. Sa wala pa ako maimugso kay imo akong gihimo subay sa larawan nimo. Karon iuli ko kanimo ang akong kalag. Kinsa man nalabdan din isang kamata. Ano ara diha? Nakoy special prayer sa mga manalabdan. Pamina ha? May mga manalabdan kay napuno man ang panaksan. Kay tuyo naman sa manabat nga dili mo kauhat sa utan munggos kapituan. Tubag munggos man kapituan inaot pahumba ang katapusan. Habi ninyo, bata pa ko na memorize na nako ba? Oh, kay ganahan kay ko nga prayer. Sa totoo lang, nagpalit jud kog nobinahan. Akong gitun-an, sus kanindot. Pero ang uban lang nga di kasabot, nya labi nagduka-duka. Sam nang ampuan ni oy. Talawar gud na kaluyan mo Ginoo, kaluyan mo Ginoo. Wa pay chaplet sa divine mercy uso na. Ang kaluoy sa Ginoo gi-apply sa kalag sa purgatorio.
Sige na, kay mahuman ako. Arita sa Mahal na Birhen, Hail Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. Ang Mahal na Birhen ato paglaom nga ug madamlag magkuyog ta niya sa langit. Mao nga sampito na to ang Mahal na Birhen. Nga di ta madaan ni anak karong mga depression, mga stress nga mura nagwad-an ta paglaom. Mama Mary, dasiga kami kay ikaw ang among paglaom. Spes non confunded, number 24. I trust that all, especially those who suffer and are troubled, may experience the closeness of the most affectionate of mothers who never abandons her children. She who, for the holy people of God, is a sign of certain hope and consolation. Makiigsuunan, atong tapuso ni siya, pinaagi ka ng mubo nga pamalandong, no? So ako mong giawhag nga, mo lingkod og tarong, maghilom ta sa makadiot, mga 30 seconds, maghilom sa tagtarong. The conclusion of Pope Francis, Spes non confundent number 19, says, "Let us therefore live in expectation of His coming and in the hope of living forever in Him. It is in this spirit that we make our own the ardent invocation of the first Christians with which sacred scripture ends, 'Come, Lord Jesus, Maranatha.' When I have united myself to you with all my being, Ginoo, kung nahiusan ako kanimo sa tibok na akong pagkaako, nothing will be for me pain or sorrow. My life, full of you, will be true life." And that is our hope. So right now, please, close your eyes, makiigsuunan, o niya mamalandong ta sa makadiot. Samtang nagpiyong ta sa atong mata, atong hinumduman ang mga butang nga atong nabati nga nakapatandog sa atong kasing-kasing. Labi na sa mga panahon nga usahay mawad-an na tag paglaom sa kalisod sa kinabuhi, sa mga problema, sa mga stressful kaayo nga mga kasinatian kada adlaw, mga balita nga grabe ka dili maayo paminawon. Ang mga balita dili na good kasagaran, may mga fake news pa, mga libog na ta, unsay tuuhan, unsay dili. May mga scammer, may mga uban pang mga mangingilad karon sa online, na ay mag-text, na ay manawag, na ay mag-chat, unsa pa ilang buhaton manguha sa mga data. Tapos ang uban gipanguhaan nagkwarta ang ilang mga bangko. Daghan ay concern ang mga tao karon, labi na sa panginabuhian. Apan pipila lang ang naguna-una sa kinabuhing dayon. Pipila lang ang nagunit sa saad sa Ginoo. Kabisa kung si may tabo ni kalibutan na langit ang padulngan nato nga nagtuo ug nagsalig niya. Diha kita mukupot sa atong paglaom. Kay samtang naginhawa pa ta, doon na pa tayo paglaom. Pila kahigayon nga nakauna-una kang dautan sa imong kaugalingon. Nahuna kang mulayas, kung nahuna kang ambaks tulay, huna-huna kang muinom og hilo, huna-huna kang maghurumentado, magwala, magpaligis. Bisan unsa na lay masuod sa una-una sa tao karon. Daghang mga batan-on tungod sa depression nagpakamatay, ug karon ang mga idaran na sad. Nag-anam nagkadaghan sa mga idaran na suicidal, sumala sa statistics karon. Social media usa ka dako na hinungdan ngano nga mawad-an tag paglaom. Maadik na ta sa sigig tan-og salida,
Netflix, YouTube, guban pa, mga TikTok. Wa na tayo panahon mag-ampo, wa na panahon magrosaryo, wa na panahon nga musimba, wa na panahon mubasag Bible. Magsige na lang absent sa mga meeting sa kapunungan, sa simbahan. Salamat nga ni Amo. Salamat nga ni Ata. It is a divine appointment that we're all here. Sa imo kasing-kasing pasalamati ang Dios nga imong nasabtan ang paglaom, dili lamang sa kalibutanon nga pagsabot, kundi ang paglaom nga virtue nga naka-anchor sa promises ni Lord. Inudumato sa San Pedro, si San Pedro Apostol, nga nagtanaw sa Ginoo, naglakaw sa tubig, purti niyang biliba, nga niingon siya, Lord, mulakaw ko, padung nimo. Niingon si Lord, dali, lakaw. Nakalakang siyang pila, kalakang, apa naunlod siya. Kaya ngayang mga mata, gibuwag niya sa pananaw niya ni Jesus. Ang iyang mga mata, iya nang gipunting ngadto sa dagkong bawod. Nagtanaw siya sa kusog kaing hangin, nisulod ang kahadlok niya og naunlod siya. Ug unsay prayer niya, ingon siya, Lord, save me. Ingon na Ginoo, dali, Pedro, gunit, pagkagamay sa iyong pagtuo. Igsuon ko, right now, atong iampo sa Ginoo, Lord, save me. Luwas ako. Unsa may imong kahimtang karon, naputos ka ba sa utang? Na ba kay sakit nga wa nay kaayuhan? Unsa pa imong mga challenges karon sa imong kinabuhi? Ingna ang Ginoo, Ginoo, luwas ako. Kay ikaw ra ang akong paglaom. You are my only in you. Lord, I believe your blood was shed for me. Lord, I believe in you. Lord, save me. Lord, save me. I have nowhere else to go. Lord, I trust in you alone to save me, my Savior. I call on your name, Jesus, save me. I call on your name, Jesus, save me. I call on your name, Jesus, save me. Thank you, Lord. Thank you for your Son. Thank you for Jesus. And thank you for your salvation. We hope and we trust in you. Jesus, I trust in you. Amen. Mama Mary, pray for us. Intercede for us. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Sa ngalan samahan, anak ug Espiritu Santo. Amen. Salamat. Umana. Salamat kayo sa grasya sa Dios. Atong pakpakan, pasalamatan ang Ginoo. Labi na gyud ni atong speaker karon si Brad Ali.